Una ng mga balita. Trending karon ang usa ka babae nga si Cheryl Amago Ampong na taga Tibanban, Davao Oriental. Matod pa niya na yang tigong mga 35,000 pesos yunot lamang og kaon sa anay. Atong sayron ang report. Aniya, pasok. Kayo akong kwarta. 35,000 urot kikaon sa anay. $1,000 o narang 1,000. 1,000 o 1,000 gikaon sa anay. Wala ko lang makita ang kwarta rin. 1,000 lang dyan na kung nakita. 1,000 pa rin 200. Grabe yung anay ba? Visit yun. Giurot akong kwarta 35K. Grabe na akong hago. Gitigo harang mga anay yung visit. Sunuga ragod ni sunuga ning mga anay. Sunuga visit. Kikaon akong kwarta na. 100 man ni 100. Sakit ni sanugan. Gikaon ra sa mga anay, mga biste. Kapay kaayong negosyo. Kaunon ra biset. Ingon pa niya kung magtigong siya sa mauna ni iyang kabit. O kato lamang mga kamaster, hantod sa sunod adlaw na pod, mayong adlaw sa atong tanan.